Kasi ganahan, gahe, Kumo, kailan may... ako na may ang gahe. Ano ba ito na kay problema? Ito lang, may danay sagit-sagit ba? Sagit kayo, wag yung pagkagawas ng gibate. What's up mga sunay? Yes, welcome back to our channel. So, karong adlaw, muarto mislag ko nilang manang piling kay kana mangita mig maajuhon. O may kapadjos adto kay lami man to ituslo ka ng suka bitaw dibtangan sili dibtangan asin. So, banay mi. Dali. Manak kami kapadjos. Kani. O kana tora na. Na may isa kabuk na kuha. Da mo nakuha diya. Balag gabay basta kay na. A few moments later. Pakpaka na kay palalami. Hi lang. So, uy, habos ini, bidya. Gusto ko ka na, bitang di, maggugugugu ka ng kshh. Inga na ba? Sa una ka dyan kay, bisag hilaw tin kay grabe ka dyan ah. Hilaw pa ganito ate sa una. Di ba? Jabot magsuka, alami, ay. Butan ka sa Gigi na. Na, lami na kaadyo kay dahag sili. Oh, Uy, mga na ano padali. ka manigipislit, day. Jamon niya mong kananay kinaham aras bukid. Nay bayabas. Ja. Nay gabangan kapadjas. Ja. Nay suka na mo dari. 30 ka buksili. Ja 30 ka buksili nga kanang kulikot. Ja. Kasi na namo lami jud ni. Suwaji ni jud. Pwede mag bayabas batangan itas lagay ko nimo bisag unsa magbuungo na kana buungo ni nga ko dito sa buungo, lami. Bisa Sa asa una ka dyan po, Diyos ko, Lord, lami di ka dyan. lami kadyo. Sige ra. Good, lami sige mo na tawin. Gas yung muhang. Wala may bayabas ito nilog as yung suka na. May gingan nga. Binukid style. Butang na kasi. Ano ba ito na kay problema? Ito lang, may danay sagit-sagit ba? Sagit kayo, wag yung pagkagawas ng gibate. Di ba magkismusa? Maghilim-hilim na kakay. Sakit na dugal? Di, chismisan mo ka, chismisan no ka. Sana all buwagan! Uy, asa man ka namin dyan? Uy, datong bit. Radyo. Gamay na gase. Nagilo. Kani? Lami kayo siya, best. Ilang tag-sprite, Zay! My heart is... Suka ka tuba. Hindi ko na humok. Gusto ko gahi. Lami, mag-gumok kay Dali, rakan na. Hindi naman ako. Uy, mas lami ang gahi kay usap-usapon. Na. Ang gahi magod kayo, dugay, mahulog. Kasi ganahan, gahi o humok kapadjas. Humok, ilami! Ako na may ang gahi. Gaya, kaya kayo mo. Dugay mahurot ba dyan? Lagumo, kaadyo, inagkaon. Lami, maggunang humok kay Fluffy. Yan, ang na ano? Nag-usap niyo mo kay... Lami, lang Lami, gaya. nag-usap kay... Lami, lang gaya. Adyaw na ilapti, madam. Bisaya ni Zay. Nansa na ito. Lami kaayo. Okay kayo. Kayo na-recognize si Jog. Kita tag-isa, tawa ha? Delicioso! Kung sa kaila ka di kadang nay. Ate, listen sa steam niya dyan. Nako, tips ninjo. Tips dyan, kadyo. O mga ano, kabangaan nga kapadjas. Ito sila nagkuan, kananay suka, dya asina, dya butay dahag sili, di lami kadyo. Mag-aso-aso dyan injong ba sa kahang, lami dyan as in. Apil ko eh. Apil ko! Matabangin ko kadlip ko. Ito mo na steam niya dyan. Day, Ala, sorry. Uy, dayon, tabangin sa kong. Ano na ba? ligyo ang aray na magligyo mo rin yun. Para man itong Hoy, lain. Lapte. Tawag
hang ko ang lispad ako sa kanang siling nga hang ug kanang suka nga kanang tuba bitaw nga suka tanawa. Mo ni si Jella may ipares og kanang bisag unsa ituslo di mo kuan kapadya. Anja karon magkuan man si cowgirl kanang nay magutan si Jag kanang nay kapadya butangan ni Jag noodles. Charats. Mo ni si Ja. Oy, sorry. Sa lahat ng iba, bakit siya pa? Ja. Mo to si Ja. Tanawag suka na suka. Suka nga gikan pa ni sanggutan. So, that's all for today mga sudog sa nahuman namin ka ng pang snacks adto. Ja ug manapod mag kana magutan mi ug kanang nayon sa tuday. Ubod. Magutan mig ubod, mangubod mig ugma. Kun ja. Ugma na po tawag kita ha. Ja karon na nami sa kaning aring kabutong anak kay padung nami mulis bay kay hapon na kaadyon ja magilong pa mi ja basig ni wakwak ari. Sa kabaragan duha mga basig mga wa na pud mi. So, see you tomorrow. Bye!